Okay, maayong buntag na sad. Welcome sa ato ang daily devotional nining buntag si Pastor John Encargas gihapon no. Ug karon ang atong verse gusto na kong i-share ang 2 Corinthians 5:17. Ingon si Paul, "Therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away; behold, all things have become new." Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now, ang verse katong gibasa hisgot ni og new creation, new life, ug nagisbot po ni old creation ug old life. Ang tao nga nakadawat ng Christ, naa na kay new life, naa na kay bag-o nga kinabuhi, naa na kay bag-ong kinaiyahan, naa nay mga kabag-uhan nga makita sa imuhang kinabuhi. Ngano ni siya tungod ni sa paglihok sa Holy Spirit sa imong life, tungod ni sa spiritual nga regeneration nga nahitabo nimo. Aron mas masabtan nimo tagante kag isa ka illustration no. Ino na to na isa ka baboy nga nangaon siya basura sa basurahan. Kay by nature ang baboy man good, gusto man gid niya maglunang sa lapok. Gusto niya ang mga hugaw nga mga pagkaon mo nay nature sa baboy no. Although nay mga baboy karon nga ginahimo ng pet, ilan ang ginapaliguan, ginapahumutan. Pero kung imo napasagdan by nature mangita gid nag lapok mo nay gusto sa baboy, ngita gid naghugaw. So nay usa ka baboy nagsisakaon sa mga basura sa basurahan. Ingnon na lang nato kay story lang man ni. Ingnon na lang nato na ako'y superpower nga kaya na ko mo transform og animal ngadto sa usa ka tawo, himuon ako siyang tawo. Story lang bitaw ni. So gi-magic nako ang kining baboy ug nahimo siyang usa ka tao. O karon kung atong butangan og kinabuhi ang ako ang illustration, pagbukas sa baboy siyang mata, tingala siya, uy, tao naman ko. Siyempre, kay tao na siya, nausab na iyang kinaiyahan. Natingala karon siya, nganong nasa sa basurahan. Nganong nagbitbit siya basura. Tanaw niya siyang baba, napuno pog mga lamaw o mga hugaw nga pagkaon. Siyempre, kay tao naman siya, di naman siya baboy. Nangita gid siya, limpyo nga, lugar no, bangon din siya, namapha sa siyang kagulingon, niadto siya sa tubig, naligo siya, nagpahumot ug nalimpyo na siya. Nganong di naman siya ganahan mo adto sa basurahan? At tungod kay dili naman siya baboy, tao naman siya. Siguro pwede siya mobalik dito sa basurahan, pero dili na siya komportable dito. Kay tao naman siya. Kay ang tao man good, by nature mangita man tag limpyo. Di man ta komportable magpuyo sa hugaw. Mangita tag limpyo nga mga pagkaon. Now, nini nga simple nga illustration nako. Sa atong kinabuhi sa una nga wala patang Kristo, sama ta sa baboy. Ang punto nako is gusto nato og mga butang nga dili iya sa Ginoo, mga hugaw nga mga binuhatan gusto nato na, gusto tag hugaw nga mga activities, gusto tag mga butang nga dili iya sa Ginoo, mao nay atong hilig kaniadto. Yang buhaton nato na dili kay ta makonsensya, dili kita mag-guilty tungod kay mo man ay atong kinaiyahan, mo man atong ginapangita. Karon nga gidawat na nimo si Kristo Jesus o Kristohano na ka, gihimo na kang bag-o sa Ginoo. Dili imong naong mo gibag-o kundi ang imong spiritual nga status. Iyan ang gipasaylo yung mga sala, gitagaan na kanyang bag-ong kinabuhi. Tungod kay naani na bag-o nimo gikan na sa Dios, tungod ni ana kinahihinay na siya mo manifest sa imuhang kinabuhi, sa imuhang binuhatan. Matingala ka nga lahi na imuhang gusto. Kumuhimo ka itong mga butang nga iya sa kalibutan,
makahimo man ka pero dili na ka komportable. Kumuhimo kag mga hugaw nga mga binuhatan, makahimo man siguro pud ka, pero matingala ka nga murag dili naman gyud ka komportable. And every time balik-balik ko nimo nagbuhat, makonsensya og magilty ka. Hangtod hinay-hinay na gyud kang mubiya. Kabalo ka nga na siya tungod kay sa dihang gidawat nimo sa Kristo, ko sa akong illustration pa ganiha, nahimo na kang tao. Wala na ka sa baboy nga kinaiyahan. Nahimo na kang tao. Meaning, nangita na kaglimpyo yung mga butang. Sa una nga, wala pa kakadawat si Kristo, dili kay ka mangitag mga butang nga iyas Ginoo, baliwala ra kayong pagsimba, baliwala ra ang pagbasag Bible, paminaw devotional, baliwala ra ang pag-ampo. Pero karon nga nanakas Ginoo, tingala ka, di na makaganahan na itong mga butang nga dautan. Mangita naman kag devotional, mangita na kag pulong sa Ginoo, mangita na kag simbahan, gusto na ka mag-ampo, mingaw na ka muduol sa Ginoo sa pag-ampo. Nanay bag-ong kinabuhi nga lihok diha nimo. Nanay mga kausaban, ayog katingala nga na siya, pamatuod na nga naa na ka sa Ginoo ug i-develop na, suportai ang mga kabag-uhan nga naa nimo karon, og ayaw nagbaliki hinihinay naglimot ang mga dautan natong binuhatan sa una, kundili pangitag pamagi nga mas mo improve pa ang mga kabag-uhan nga nahitabo karon sa imuhang kinabuhi. Congratulations kung inana imong kahimtang karon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, mag-ampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder karong buntaga unsa mi Lord ka hugaw kaniadto apan imo ming gilimpyuhan sa dugo sa imong anak nga si Jesus, ug naangkon namo Ginoo ang kabag-uhan karon sa among kinabuhi. Ginoo, tabangi mi nga tuloy-tuloy na ni Lord, dili na unta ni muhunong pa, ug dili na unta ni Lord dili na unta mi Ginoo makabalik pa sa mong daan nga kinabuhi. Pasaylo sa mi Ginoo sa higayon nga usahay murag gusto mi mulingi og mutilaw sa kalibutanhong mga butang. Pero Ginoo, tudloi mi nga mahimong isa na lang ka direksyon na mong fokusan. Ang direksyon nimo Ginoo, ang pagtubo diha sa maturity ug pagsuporta sa imuhang mga buluhaton. Kining tanan Amahan, akong ginasalig nimo sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen.